Walay usa nato dinhi nga mobalibad kun himuon yung dato. Asa may inyong pilion, madato o mapobre? Kun tagaan gyud mo higayon ba? Duha ka buok boxes ang ipapili nimo. Ang usa ka box nagdaog $20 billion. Nya ang usa ka box 20 pesos. Ihatag na nimo outright asa imong pilion. Ang pare mo imong hatagan tang lipaya ka ha. Wa nay daghang pangutana eh. Nganuan, pilion jud to na kong $20 billion kay ipalit na kog slots. Oh. Kun ako ba? Ana. Pero kamo, ang sama inyo, piliyon ninyong 20 billion, siguro madyugana, para unsa man? Para sa akong kaugmaon, para sa kaugmaon sa akong mga anak, para sa kaugmaon sa akong mga apo, para sa kaugmaon sa akong mga kaliwat, ugmaona ang imong kaugalingon. Kanang imong apo, kanang imong anak, kanang imong mga minahal sa kinabuhi, part na sa imong kaugalingon. Nya kung maghago kag tigong para ana sa imong kaugalingon, matod pa sa unang pagbasa, wa gyoy kapuslanan ang tanan. Una, ayaw gyud pagtigong para sa kaugalingon nimo. Kamong mga bana, ayaw mo pagtigong para lang sa inyong kaugalingon, o para lang sa inyong asawa o mga anak, i-apil yung tigom ang para sa silingan. Oh, ang tanan yun, ang tanan. I-apil yun ang tanan. Muna, ang tiknik aron tinuod yun ta nga mahimong dato. Matod pa ni Kristo, maoni dangatan sa mga tao nga magsigig tigom og mga bahandi para sa ilang kaugalingon lamang, apan dili dato sa mata sa Dios. Kinsa man ang dato sa mata sa Dios? Ang mga tao nga mibaligya sa tanan niyang katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Di ba mo na yang gitudlo? Ibaligya ang tanan. Mo ni kaning tao din higa na idako kayong abot niya sa iyang yuta. Ang iya din gihunahuna, unsa may akong buhaton? Siya, mauni akong buhaton. Kining gamay na kong budiga, ako ning gubon, himuan ko ning dako. Aron ang tanan akong abot, anha na ko isulod. Aron mahayahay ko. Huwag siya magingon ba nga, niya naman ko'y budiga, puno manggani ni. Aka ng tanan nga akong abot karon para na na sa akong isig katao. Ninduta ka, no? Sige, lingi ako no na imong tupad. Ing na pangutan asya, ing na apil ko sa imong paningkamot. Apil ko sa imong paningkamot. Sige, ing na ako no. Pangutan na ba? Kay usahay ra ba, maningkamot ta ato ra gyud. Ana, ing na, giapil ko na imo sa imong paningkamot. Ana, ha? Unya ang pinakanindot, kanang iapil na to ang simbahan. Ang simbahan ba? Apil sa atong paningkamot. Nga naman, kay ang simbahan, mauman ang tuburan sa kinabuhi. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang tinuod na kinabuhi, wala diha sa mga bahandi nga imong gihuptan. Hain man ang tinuod na kinabuhi niya sa simbahan. Tanawa ng mga tao nga kanunay yung maghuna-huna para sa simbahan. Kanabang maghunahuna, dili sa simbahan na kanilang simbahan na. Kanabang katauhan sa Dios ba? Ang katauhan sa Dios labi na gyud sa mga kabos. Sama gud nilang St. Francis of Assisi, St. Vincent Ferrer, nilang San Roque, nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Ignatius of Loyola, San Agustin, St. Jan Bosco, St. Vincent de Paul, San Isidro Labrador. Kini ba mga San Roque? Kana sila? Kana mga tawhana na pipila lang na sa akong gihisgutan. Nayoban dili mga Katoliko. Nayoban dili mga Kristiyanos. Oh, daghan.
nga dili mga Kristiyanos, dili mga Katoliko, pero gahuna-huna sa kaayuhan sa kalibutan, kaayuhan sa ilang isig katao, labi na Diyos mga kabos. Ug mauna ang misyon sa simbahan. Ang misyon sa matag binunyagan nga magsigit og huna-huna sa tanang katawhan. Muna karon nga atong gideclare nga Field Mission Sunday. Atong huna-hunaon nga tudluan nato ang mga tao unsaon pag huna-huna nga kitang tibuok katawhan usa ra ta ka pamilya sa Ginoo dili unta ta magiyahay. Mao ni kani atong slat-slat dinhi. Kanang mga slats nato nga atong sigig pamaligya, gatudlo na nato nga maghuna-huna ka nga muambit o mupaambit ko ngadto sa tibuok katawhan pinaagi sa simbahan. O, ana na siya? Mong pasalamat ano nga na atay mga igsuon, daghan sa mga igsuon nga naghuna-huna niini. Sa ato din hing experience, sige na itong pamaligyag slats, murag na ana sa mga 50,000 katao ang naka-apil sa atong siging pamaligya og slat, gabalik-balik na lang ang uban. Ang uban gani, nanga-addict na. Nanga-addict og pamalit og slat. Oh, yeah. Lingi ay mong tupad, ikaduhang higayon. Ingna, ganahan ka ng slat ni Father. Ingna, ganahan ka mo palit, anak. Sige na. Ha, ang uban ay, kusmod lang now. Ilahan man na ka ng gakusmod, huwag yung nakapalit. Ang kanang nakapalit, inigingan mo, nana sa islat, ay salamat, nana sa islat, wana. Pero ang uban, nga kanang huwag kapalit, inigingan, nana sa islat, nana sa islat, eh, kapo, islat, eh. Ah, nana sila? Niyadong, kanos ako ato gasugod o baligya, unang Domingo ba to sa Hulyo? O ikaduhang Domingo, no? Sa Hulyo. Ah, namaligya ko o slat para sa Thanksgiving ni Venerable Chofilo Kamumot. Lipay kay ang atong mga madre sa DST kay ang kasaulogan ni atong Julio 20 City, malampuson kayo. Malampuson kay saktos budget. Ang atong total halin, ako naman tong gihunong pagkabirnes, ang atong pagpamaligya, ang total na tong halin ni abot na og 7,266 kaslats. Oh. Ni sobrata og 266 kaslats. Ang halin. O nalipay kayo ang mga madre. Salamat kay ninyo. Nya karon ato na sang ibalik ang atong slat para sa atong simbahan. Ang dopes, ang divine unity, prosperity and satisfaction. Nali atong niaging April 4 nalipay sad ang atong mga WAF o ang Archdiocesan in charge aning Kapilinya di Fatima kay ato sang na kumpleto ang maong project niya karon ikaduhan atong nahimo kanina sad ang kaning Thanksgiving ni Bishop Chofilo Kamumot. Grabe na gyud kay mo kamong mga parishioners dinhi o mga online parishioners, pwede na gyud mo magdungag kamatay. Dito. Ay nga naman, naa na mo'y bahandi dito sa langit. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi dito sa langit. Kay kining bahandi sa yuta, mudahan nato sa pagpakasala sama sa kaulag kanang pagsigi og dinumtanay, pagkasukanay, unsa patong sa pagpamakak, kalaw-ay, maunay ihatag sa bahandi aning kalibutana. Kun anhi ra gid nato dinhi ba? Pero maghuna-huna tag mga butang dito sa langit, matud pang San Pablo, patya ninyo ang mga tawhanong mga sala or kailibgon. Ang kailibgon ba nga tagbaon gyud ang atong kaugalingon dinhi. At tanawa ng kasigig tigom o kwarta, makapangabit na sila, makasugal na sila, makapatay na sila, mga bakakon kay na sila, dali kay na silang magdumot. Di ba?
kus moro na silang mga naong, dali kay na silang saputon, dali kay na silang mangluod, mga isipan kay na sila, bisag ilang kaugalingong igsuon, ikiha nila, hasta kay kaugalingong nilang ginikanan, pautangon pa na nila. Hasta ilang kaugalingong bana, ila pag yung pautangon. Mag-inutangay na sila, ang tun mga bungkag nila ng ilang relasyon. Tinoo, dili. Pangutan na imong tupad. Yung nawap amo magkinihay. Sige. So, naidaghan din yung nanimba. So, naay mga kaso. O guwa may kaso dito sa barangay, tuas korte. O guwa mas korte, ang kaso nas ilang relasyon. Magsigig din ng tanay. Tungod lang anang mga kwarta, bahandi, yuta, mga utlanan, mga tanom. Sigig yung lalis, ana. Maguba ang atong kinabuhi. Why kalipay ang kinabuhi? Tanawara ko ng Russia o ang Ukraine, kanindot unta sa ilang nakabot ng kalampusan o kalambuan sa kinabuhi, karun ilang nasanggipang patay, ilang gipang dugmok ang ilang gikuan. Tungod na sa kwarta, tungod na sa atong paggamit sa kwarta para sa kaugalingon. Yung kadimanggod ang gilabanan ana ni President Putin, ang iyamang nasod, mao na part man na siyang kaugalingon. Di ba? Bisan ang tibok nasod pa imong labanan, pero ikay ni angkon og naaga ni musod ya patyo nimo, imo manang part sa self. Gitawag na siya extensions of yourself. Everything worldly which you love is an extension of yourself. And if you do not let go of that, you will go to hell. Muna ingos Kristo, kung gusto ni mong maangkon ang langit, biyaig yun ang tanan, apil ng imong kaugalingon, o ihatag dayon ako ni mo ang langit. Salamat sa namalit, kay nakaangkon ang langit. Di ba? Wa mamalit mo, tutok lang. Sige, tagaan ta mo another opportunity to buy slots. Natay, balik naman tas dopes, akong gikwinta, pastilan. Unsa man diay ning kadako padayon nato og palitonon. Ang ato diay yuta nga bayronon pa, moabot pa siya mga sigon lang sa napalit ba nato or na kuan na ba na signified na nga ilang ibaligya. Ang atong bayronon moabot pag mga 8 million. Dinhi nga yuta dinhi tanan. Nya ang ato sang bayron noon sa atong mga contractors na naka trabaho na dinhi kaning ongoing o katong nahumana moabot sad og mga 7 million. So 15 million tanan. Yeah, ang atong building sa atong new convent anha nato tukuro na diha sa kilid dako man adyang lugar mga almost 450 man atingi da dol-dol ang area diri 200 naman kapin luyo. So ang ato narong tukuro na kumbinto diri og diha dunganon munay agreement karon sa atong mga councils, finance council og PPC. So bana-bana sana siya labing minus mga 40 million. So all in all moabot ang atong ay mo diag kugang-kugang moabot og mga 55 million. So sugod karong Domingo ha, hangtod ta mga matay magbaligya tag 55,000 dopes slot. No? Balit mo? Balit. Ako maginingi commit hangtod mawa ko din hianin parukya ha, basta na islat kada simana mo palit yung kog na po kaslats gikan sa akong dupa-dupa. Ano na siya? Ako ng commitment. Kamo, commit lang sa mog inyo. Kanusa ka mo palit, kapila ka mo palit. Huwag mo ingon ka, kada simana, palit ka. Kada buwan, palit ka. Kada tuig, palit ka. Imo na sa nang commitment. Ako sa nang commitment for the love of the church. Mo nang mudupa-dupa dyan kong maayo para daghan kong mapalit na slot. Di ba? Mo na'y akong commitment. Aron, inigbiya na ko din, inigbalik na ko. Og mabisita man ko, ginyo pa kong pabisitahon, makaingon jud ko, nakapalit sa kog slot ani. Di ba?
nindot ya kana bitang manganhi dini pader kanindot sa simbahan ako bitaw apil jud ka anig palit og slatcha o pabi ako kapalit pader nako to dito opisina palit dito ana ana palit din sila ngadto makapalit mahimo na tang kauban dinhi nya kay kauban man ta sa proyekto sa simbahan dinhi sa yuta di man ni inyong kaugalingon di sad ni ako sa simbahan man eh. Di sato pa ang atong bahandi atong gidapat dili paras kaugalingon paras katilingban inigabot na to sa langit moingon din ang Ginoo part man sad ka kay ang kanang simbahan mo manay part diri sa heaven part naman ka sa heaven enter into your kingdom nindota no siya igabot ito nakapalit kag slot siya wa gyud ko kapalit nyo rin nga naman siya nga daghan man ko gitukod nga balay nagtukod pa kong apartment akong gipaabangan kay para lang sa taon sa future sa akong mga anak siya wa gyud kapalit bisag usa ka slot siya nalimot gyud ko nyo ana sige dito lang ka sa impierno kay ang bahandi ni mo to amas kalibutan wa man diri nya di na masa kakabalik sa kalibutan kay wa na patay naman ka wa tay kabutangan nimo kay matod pa sa ni Kristo asa gani ang imong bahandi to adito ang imong kasing-kasing nya ningon dai siya dili ta mo hukman sa inyong panagway hukman ta mo sa inyong kasing-kasing o nya ang imong kasing-kasing ni amas kalibutan wa man dito sa langit nya kay di na makakabalik sa kalibutan adto na lang ka sa impierno to adito ang mga kalibutanon. Hain man ang mga langit nun na kasing-kasing, katong tu ay bahandi sa langit. Muna ingon San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ang sa tayang ingon, ayaw na mo paghuna-huna sa mga butang kalibutanon. Paghuna-huna mo mga butang nga langit nun. Nya, gifinisingan na yun sa atong tubag sa salmo. Ang sa tayong tubag? Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kasing-kasing yun mo igi hisgutan kay hukman ta sumala sa atong kasing-kasing. Kinsa may imong gihigugma, ang imo bang kaugalingon o ang simbahan, ang katauhan sa Dios. May imong ganit ka, ang katauhan sa Dios. Ito ay langit, gapaabot ni mo. Ano? Ako na, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, so good karon higugmaon tika. Sige na. Sige na. Sige na, ingnan na yung tupad. Sige, manindog na ta.